request si Seaweed. Ayan, request ni Ma'am Nicole Capella. Alright. Nicole Capella. Thank you so much, Ma'am Perlita. We are the best dancer of the year daw. Siyempre may prize yan, Ma'am Tita Perlita, no? Joke. Joke lang. Awan ko, nilukaan kung kaay ayaman. Italay ko tanda, sisiwit ko nata. Bukad mo kumayo, tukayan na imayo. Iso nga manyo sa kong sisiwit ko. Sisiwit ko, lulumawa, bulbulon ko, suburan ng gamanyo. Rasa ko, di tambo-tambo. Muna labag jay bukel, pugpugayo. Muna ngisit jay bukel, takit kaldi. Muna seleng jay bukel, ukel, ukel. Muna tangkin jay bukel, ay nyug dayta.
bukel ay muging dayta. Unatan ken jay bukel ay nyug dayta. Una silap jay bukel kamatis dayta. Nunod kulog jay bukel itong dayta. Nunod puti jay bukel ay sikog dayta. Nunod kulog jay bukel ibong dayta. Nunod puti jay bukel ay ubing dayta. Okay, may isa man din na po request. Request ni Nolin Belido. Ayan. Ang kawitan ni Sir Buddy kit nagagit. Ang malim takaruba ang takit. Baka makabalikas ka. Ang nga upa kamaten na. Sarap sigay kapag tubo tigot na.